Maayong buntag kanatong tanan. Mga igsuon, adunay panultihon nga nag-ingon. To be right with God often means to be in trouble with others. Nga sa ato pa ang pagpuyo sa maayo ug matarong diha sa Ginoo nagpasabot usab nga makigbatok sa laing tao. Mga igsuon, kung makahinumdum kita sa panahon nga kita gibunyagan, atong gidawat ang tulo ka misyon ni Kristo, kining pagkahari, pagkapropeta o pagkahari, hari, pari o pagkapropeta. Ang kining usa nga pagkapropeta, midawat kita niini isip pagsunod kang Kristo o ang pagsangyaw sa unsay sakto ug unsay maayo. Propeta or prophetic mission, ang pagsulti sa unsay maayo ug sakto. Apan isip pagsunod niini, miambit kita sa misyon ni Kristo. Kani pagsulti ug unsay sakto ug maayo. Apan ang pagsunod niini mga igsuon dili usab lalim. Tungod kay daghan usab sa ato sa komunidad, even sa atong mga pamilya, ang mo contradict. Kana bitong musukwahi. Kung makabantay ka mo, kung musulti ganita o unsay sakto o unsay dili, unya musulti ta o unsay maayo, kay mao man kini ang mando sa simbahan, mao man kini ang sakto, mao man kini ang maayo, daghan usab ang musukwahi niini. Or sa laktod nga pagkasulti, daghan ang mokontra kanato. Sa atong ebanghelyo mga igsuon, atong nadungog nga isip pagsunod sa misyon ni Kristo diri sa kalibutan, magmatngon kita sama sa bitin o magmalumog sama sa kalapati. Magmatngon tungod kay magbantay, magmaigmat, pero magmapaubsanon sama usab sa salampati. Karong panahon na mga igsuon, ang atong kalaban dili lamang ang atong isip ka komunidad. Ang ato usab nga kalaban usahay kumusulti kita sa sakto, ang ato usab nga pamilya, ang atong mga higala, even ang atong mga igsuon. Pero atong hinumduman nga sa matag sulti nato sa unsay sakto ug maayo, wala ta nag-inusara niini. Kauban nato pirmi ang Ginoo tungod kay miambit man kita sa misyon ni Kristo, ang pagsulti ug unsay maayo diha sa iyahang ebanghelyo. Ang hagit lang kanato karon isip pagpahibalo, dili kita mahadlok, magpadayon kita, magmalahotayon, bisan pa ang sukuhay niini ang kamatayon. Ato usab hinungduman nga si Kristo pagkamhimugso niining kalibutana, daghan usab ang mikontra kaniya. Dali ang mipatay niya ang kadtong wala malipay sa iyahang gibuhat. Ang iyahang mga kauban sa komunidad, ang mga Israelita. Tungod kay sa pagsulti ni Kristo sa matuod, sa pagsulti ni si Kristo sa unsay sakto o unsay dili, daghan ang naalarma
tungod kay napukan man sila sa ilang dili maayo nga binuhat. Si Kristo sa pagkahimugso nining kalibutana gitawag siya og social reformer, tungod kay gipangtuis ni Kristo ang mga immoral nga mga binuhat sa mga Israelita. Unya kita isip iyahang mga sumusunod nga mausab ang atong gibuhat, isip pagpaambit sa iyang misyon kanato ang pagsulti sa tinuod, daghan usab ang dili muuyon, ilabi na diha sa atuang social media. Apan siguro ang ato alang hinumduman nga sa matag sulti nato niini, sa matag sangyaw sa sakto, sa matag sangyaw sa husto, wala kita mag-inusara. Ato ang hinumduman na dili kita angay mahadlok, angay kitang makigbisog, tungod kay wala man kitay angay kahadlukan, kay aduna man kita or aniya man kita sa sakto. Mahadlok kita nining kalibutana, apan inigabot na sa laing kalibutan sa gingharian kauban ang Ginoo, ang atong gibuhat diri sa kalibutan sa pagsangyaw sa maayo ug dili o sa sakto, adunay reward nga nagpaabot kanato. So hinaot pa unta mga igsoon nga pinaagi sa atong ebanghelyo nga nadungog karon, magbinantayon, magmaigmat ug magmaisugon, dili kita angay mahadlok, kaysa matag sulti nato sa maayo ug sakto, ang Ginoo nag-uban kanato sa kalibutan. Hinaot paunta.